Maayong adlaw kaninyong tanan. Gusto na kong i-welcome ang Valley Hermoso BJMP, ang Giholngan BJMP, ang akong mga relatives nga naminaw niini, ang mga pastor, o akong mga kaila nga naminaw niining atong Bible study. So, nagpasalamat usab ako sa tanan nga mitabang. Kay kung wala mo mutabang niini, wala kitay mahimo. So, daghang salamat. Sa dili pa nato sugdan ang atong Bible study karon, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit non, daghang salamat. Niining adlaw nga kami usab makatuon gihapon sa imong pulong. Ang imong pulong nga maoy makahatag og kalinaw. Ang imong pulong nga makahatag og suga sa among kinabuhi. Ginoo, nagaampo usab ako nga hinaot pa unta nga kini nga among mahibaw-an mga prinsipyo nga among mahibaw-an, Lord. Hinaot pa unta nga kini mabutang sa among kasing-kasing og kami mahibalo unsaon paggamit niini aron nga kami makahatag og kalipay kanimo. Kining tanan among gipangayo, hinaot pa ang Espiritu Santo may magagiya kanamo karon sa ngalan ni Hesus. Amen. Sa usang semana, nagasugod kita sa sinulat ni Lucas, ni Dr. Luke, sa Kapitulo 4. Wala nato natapos to. Karon hinaot po nga matapos nato ang Kapitulo 4. Apan sa dili pa kita magsugod sa atong lesson karon, mag-review para mahibaw-an nato kung hain tagikan. Sa usang semana atong gitunaan nga nabaptizan ang atong Ginoong Hesukristo ni walay lain kundi si Juan Bautista dito sa River Jordan. Sa akong giingon, nakaadto mi didto, bugnaw ang tubig, o sa dihang gibaptizan ang atong Ginoong Hesukristo, dinay milagro nga nahimo. Ang milagrong nahimo mao nga miabri ang langit og nadungog ang tingog sa amahan nga miingon nga kini ang akong pinalangga nga anak. Nakahatag na kog kalipay. Og at that time ni anong panahon na usab ang Espiritu Santo mikunsad nga daw sa lampati. Og so mao toy nahitabo, and then after that nga napuno ang atong Ginoong Hesukristo sa Espiritu Santo, gidala siya sa Espiritu Santo dito sa awaaw nga lugar ug dito siya nagpuasa. Sa 40 ka adlaw wala siya kaon. Ang nahitabo sa pagpuasa niya sa 40 ka adlaw, siya gutom na kayo, duol nang mamatay. Kay balo kita nga si Jesus, kumplito siya nga Ginoo, kumplito usab siya nga tao. So sa dihang galisod siya, si Satanas miduol, gitental siya ni Satanas. Si Jesus, gigamit niya ang pulong, ang Biblia, aron nga mo'y panagang niya, shield, sa mga tentasyon ni Satanas. Nakakuha usab tag prinsipyo, nga kung naay, kung may kabalo kita, nga si Satanas gitental kita, kay ikaw ug ako matintal man sa kinabuhi, maggamit nato ang pulong sa Ginoo. Mao ni usab ka rason nga kita gatuon sa Biblia, sa pulong sa Ginoo. So karon gibuntog ni Jesus ang tentasyon ug nagpalayo ang yawa. So ato usab nga mahibaw-an nga there is victory. Aduna usay kadaugan kita kung magpaduol kita sa pulong sa Ginoo, magpaduol kita sa atong Ginoong Hesukristo. So karon magsugod na kita sa atong leksyon. Mao toy gamay kaayong review in a nutshell. So versikulo 13,
Guys, naa naman mo dinha sa Lucas, sinulat ni Dr. Luke, katong mga bago pa, sa New Testament, sa bagong tugon, magsugod og Matthew, Marcos, Lucas. So, muana kita sa Kapitulo 4, magsugod sa versikulo 13. Sa mga tao nga wala kayo mahibalo pa mahitungod sa pulong sige no, sa Biblia, bantayan ninyo nga kiniibutan ninyo sa una-una nga sa original gyud ani nga pagsulat wala ni kapitulo, walay versikulo. Nahimo lang ni 1,000 years ago, mga usa ka libo na karon ka tuig, nga dinay usa ka tawo nga iya kining gibahin og kapitulo o versikulo aron nga sayon lang bang aron sayon nga basahon, sayon nga nagbasa ka pagkahuman sunod nga adlaw makaingon ka hay man ko mihunong. So kung mahibalo kag unsang chapter, unsang versikulo, makaadto dayon ka. Sa atong usab nga pagtuon karon, mahibalo po usab kita kung hain kita nahunong. So magsugod kita karon sa Kapitulo 4, versikulo 13. Basahon nato. Human si Jesus tintala sa yawa. Sa tanang paagi, mibiya una kaniya ang yawa. Versikulo 14. Ang title niini, misugod si Jesus sa iyang buluhaton didto sa Galilea. Ang Galilea usa ka probinsya northern part of Israel. Nakaadto mi didto mga 3 years ago. So, versikulo 14, unya mipauli si Jesus sa Galilea, diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. So, usa sa importanteng pulong niini nga atong mabasa, diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tanang kasikbit nga dapit ang balita mahitungod kaniya. So daghang kaayo nahibalo na mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Sa atong pagkasulti ani nagsikat na siya. Versikulo 15, nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga o gidahig siya sa tanan. Sinagoga, simple lang sinagoga, gamay nga simbahan. Gasugod kini sa Old Testament walay sinagoga, karon lang sa New Testament. Sa dihang gibihag sila, nahimo silang ulipon sa mga Babylonians, sa mga Assyrians. Wala na silang templo sa Jerusalem. Apan layo na kayo sila, so naghimo sila og gamay nilang grupo. So, mao na sinagoga o gamay nga simbahan. So pagpauli nila sa Israel, nga nakabalik na sila, ila gihapon gi-continue ang ilang association, ang ilang sinagoga. So, nagtudlo siya sa sulod sa ilang mga sinagoga o gidahig siya sa tanan. So maayo, I am pretty sure nga si Jesus maayong mutudlo. 16, unya miadto si Jesus sa Nazareth. Diin siya magdako og sumala siyang naandan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Niining versikulo unsa may importante nga atong makita. Dinhi ang ako giingon ninyo nga sa versikulo 16, si Jesus miadto sa Nazareth. Si Jesus didto siya nagtubo sa lungsod sa Nazareth. Og siya sa naandan, adunay pulong naandan, miadto siya sa sinagoga. So sige di sa pagtubo niya, sige di silang ang pamilya nila, siging moadto sa simbahan, sa sinagoga. Sa adlaw ipapahulay, sa unang panahon, ang adlaw ipapahulay sa panahon ni Jesus, Sabado. Apan, pagkahuman na, pagsugod na sa Kristyanismo, kadaghanan sa mga tao nga nahimong Kristiyanos, dili mga Hudiyo, sila ang nagpalayo, mga Gentile, mga Hintil. Kung dili ka Hudiyo, Hintil ka. So ang mga Hintil,
nagsugod na sila og Domingo. Kay si Jesus ang ilang paglantaw nga si Jesus na may bangon gikan sa lubnganan, nabuhi sa Domingo. So mao na nga Domingo kita. But anyways, dili ta magpalayo sa atong pagtuon. So mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Unsa man ning kasulatan nga giingon? Mao ni ang Old Testament. Ang Bible ninyo karon nga naa dinha mao nay New Testament, or sa Binisaya bag-ong tugon. Ang Old Testament karaan nga tugon. So ang gibasa niya ang karaan nga tugon. O gitunol kaniya ang basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Ang Propeta Isaias, or sa ato pa siguro na posible nga manalag na. Propeta, ang bot lang ipasabot og propeta mao nga siyang spokesman, siya ang tagsalita, siya ang tagsulti gikan sa Ginoo. Ang Ginoo mosulti kaniya o ang propeta usab mosulti sa mga tao. So Isaias mga 600 years sa wala pa natawo si Jesus. So dugay ni kaayo ang iyang sinulat mao'y gibasa ni sa atong Ginoong Kristo. So gibukhad niya ang linukot nga basahon ug mao'y iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. So bantay kining nasulat nga gibasa ni Jesus. 5 ka buok nga importanteng atong mahibawan. Ang una, 18, mao ni iyang gibasa 600 years before na wala na natawo siya. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Mao ni messianic nga gisulat ni Isaias. Messianic, Misaya ang umaabot nga manuluwas. Mao ni gibasa na bersikulo 18. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa number 1 sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Unsa may buti pa sabot ana? Ang maayong balita ngadto sa mga kabus. So kining Misaya, miingon siya nga adunay maayong balita sa mga kabus. Unsa may buti pa sabot? Wala di ay maayong balita sa mga dato. Unsa man ni kabus nga giingon? Pobre. Ang uban mo ingon nga pobre. Apan ang mga Bible scholars mo ingon sila nga kabus sa espiritu. Kanang mga tawo nga nahibalo, ang mga tawo nga who understand internally that they are sinners, nga nakaibalo sila sa sulod silang kasing-kasing nga sila makasasala. Daghang sa unang panahon sa atong Ginoong Hesukristo, daghang mga tao nga relihiyoso kayo. Wala sila nahibalo. Dili sila pobre nga pagkatao. Tungod kay wala sila kahibalo nga sila makasasala. Tungod sa ilang relihiyon, tungod sa ilang pagka-relihiyoso, sige silang musimba. Ang ilang spirito dili pobre. Wala sila sa ilang pagtanaw, dili sila kikinahanglan o manluluwas. Kay miingon man sila nga ako relihiyoso gusto. So kining maayong balita para lang nis mga tao nga nahibalo nga sila makasasala. Kay ikaw ako nakasala man ta. Kaysa pagsugod sa pagbuhat sa Ginoo silang Adan ug si Eva nakasala sila. So wala sila kaluwasan. Apan miingon siya nga ang panggingon dinhi nga ang maayong balita sa mga kabus. Maayong balita tungod kay aduna nay kaluwasan ang mga tao. Aduna nay forgiveness sa sala. Ang sunod nga trabaho sa Misaya, sa manluluwas, gipadala ako niya aron sa pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Ikaduha,
gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan sa mga binihag. Unsa may buot pasabot ani binihag sa unang panahon, sa unang panahon dinhi sa Amerika, dinhay mga tawo nga magdakop sila og mga itom dito sa Africa ug ila ning ibaligya dinhi. Bihagon nila ug ibaligya nila diri sa Amerika aron nga mahimong slave para mahimong ulipon. Sila dili nila tag-iyang kaugalingon pero ang nakapalit nila ang tag-iya nila. Sila ang slave. So ang gisulti ni dinhi nga binihag, nabihag ba kita? Ikaw ug ako nabihag ba? Nabihag kita sa sala. Nabihag kita, ang uban nato nabihag sa addiction. Dili na sila ang tag-iya sa ilang kaugalingon kundi ang drugs, ang nicotine, ang alcohol ang tag-iya sa ilang kaugalingon. So mao nay trabaho sa Misaya nga ang kagawasan sa mga binihag kung ang mga tao nga nabihag sa addiction ang atong Ginoong Hesukristo kung moduol kita, kung kita mo akseptar nga kita makasasala, hatagan niya kita kagawasan. Ang mga ulipon sa Amerika sobra na sa usa ka gatos ka tuig karon gihatagan ni sila kagawasan. Kita usab gihatagan kita kagawasan kung kita motuo nga kita makasasala. Usa sa trabaho, ang ikatulo nga trabaho sa Misaya kanang manluluwas, mao ang pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. O kabalo kita nga ang atong Ginoong Hesukristo, ang mga buta iyang giayo. Apan unsa may but ipasabot ani niya nga siya mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Unsa maning buta nga giingon ni Isaias? Buta ba ni nga physical sa mata mo nga dili makakita? O ang kasing-kasing nga wala makabalo nga sila makasasala? Nabutahan sila sa ilang pagka-arrogante. Kini sa unang panahon ni Jesus usab 2000 ka tuig karon, kadaghanan sa mga tao dito sa mga Hudiyo, relihiyoso kay sila. Nabutahan sila sa ilang pagka-relihiyoso. Nabutahan sila, wala sila makawalo nga ang Misaya naa na sa ilang atubangan. So si Jesus magpahiuli sa pananaw sa mga buta, sa mga tao. Ang uban moingon nga ang Misaya opened the eyes of our heart. Abrihan ang kasing-kasing sa atong kasing-kasing. Abrihan ang kasing-kasing nato aron makita nga kita makasasala. Hadaga, so ang atong mata sa kasing-kasing makakita nga kita kinahanglan og manluluwas. Ang sunod nga trabaho sa Misaya, mayon siya pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, that is verse 18, o pagpagawas sa mga dinaog-daog. Unsa may sa original nga sinultian ani sa Griego, murag nabuak kanang pagpagawas sa mga dinaog-daog kay nabuak ang ilang kinabuhi. Kung ang kinabuhi nato nabuak tungod sa mga daghang rason nganong nadaot ang atong kinabuhi, ang atong Ginoong Hesukristo iyang iayuhon niya ang atong kinabuhi. Pananglitag adunay mahal kaayo nga baso nga nabuak, ayuhon sa usa ka tawo. Apan kung ang atong kinabuhi nabuak, ang atong Ginoong Hesukristo lang ang makapaayo niini.
versikulo 19, og ang trabaho sa Misaya, Misaya or manluluwas, versikulo 19, og pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Sa original ani, sa unang panahon, sa panahon ni Isaiah, mga propeta, mga 500-600 years before Jesus, ang ilang kinaiya sa una, nga kung ikaw nagbaligya o giyuta, ang mga kabtangan imong gibaligya, pagkahuman sa 50 ka tuig, kini iuli nimo. Aron nga ang yuta nimo masauli. Kay kung ikaw galisod sa kinabuhi imong gibaligya, paghuman sa 50 ka tuig, ilan ning isauli. Mao ni bot ipasabot ni Isaiah. Ang pagpahibalo sa tuig ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. So, kaluwasan, freedom, giuli ang yuta, aduna kanay freedom. Muluwas sa iyang katawhan, ang imong utang nabayran na, giuli na. Ang imong kaluwasan abri na. Now is the time. Karong panahon na. Abri na ang kaluwasan. Ikaw ug ako. Adunay dako kayong chance. Adunay dako kayong paglaom nga makapuyo kita sa langit. Tungod sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo dito sa Kalbaryo. Kay kung wala niya himuan na, wala kitay kaluwasan. Usar lang katao nga gikan sa langit nga iyang gihatag ang kinabuhi niya. Kumplito nga tao, kumplito nga Ginoo. Ang anak sa Ginoo nga mahal kaayo sa atong amahan, gihatag niya aron nga kita adunay kaluwasan. So karong panahon na adunay maayong balita. Kay ikaw ako adunay kaluwasan. Kung moduol kita sa atong Ginoong Hesukristo. Kung kita akseptahon nato nga kita makasasala. Ako makasasala. Ikaw makasasala. Apan adunay kalipay. Bisan og unsay nahitabo sa atong kinabuhi. Kay adunay dako kayong paglaom. Kay ang atong sala nabayran na. Full payment. Gibayran na ang tanan. Gibayran ni Jesus sa iyang kinabuhi. So maunay trabaho sa Misaya. Maunay trabaho ni Jesus. Nga predicted 600 years ago sa 600 katuig karon. Versikulo 21. Versikulo 20. Unya gilukot ni Jesus ang basahon. Giuli ngadto sa piniyalan og milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan dito sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, natuman karong adlaw kining bahina sa kasulatan. Sumala sa inyong nadungog. Ang giingon ni Jesus nga natuman na kanang Misaya naa na dinhi karon. Ang buting ipasabot siya ang Misaya nga ilang gipaabot. Versikulo 22. Nakadayeg silang tanan kaniya ug nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba anak man kini ni Jose? Sila nahibulo, nakita nila si Jesus sa pagtubo ang iyang pamilya, ang iyang amahan karpentero. So natingala silang unsa maning tawhana. Wala man ta kahibalo sa iyang mga gihimo di ay.
24. Apan sultihan ko kamo, si Jesus misulti, nga walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Miingon siya, walay propeta. Ako taga dinhi, apan kabalo ko nga dili ninyo ko dawaton o abihon. O karon si Jesus naghatag og example. Versikulo 25. Ingon siya, pamati kamo. Daghang mga biyuda sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig og tunga, ug may dakong gutom sa tibok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinon sa biyuda sa Sarafat sa kayutaan sa Sidon. Ang buting ipasabot sa gutom ni atong panahon na ang Ginoo wala magpadalag tabang dito sa Israel, dito sa uban. Naghatag usab siya gamayng istorya. Insya ang ikaduha, og may daghang usab nga sanlahon sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo. Apan wala siya bisan usa kanila nga giayo gawas kang Naaman nga taga Syria. So, daghan sa unang panahon mura nig naay sanla, mas karong panahon na naaputay COVID at tungod sa atong science, tungod sa tabang sa Ginoo, nakahimo kita og vaccination nga jutay na lang ang mamatay. Bisag matakdan ka, dili peligro na. Murag flu na lang tungod sa imong vaccination. Pero sa unang panahon, ang mga tao nga sanlahon, dali lang mamatay. So walay mitabang dito. Wala, ang Ginoo wala magpadala sa ilang lungsod. Kay dili man nila respetaan ang propeta. Versikulo 28, sa pagkadungog ni ini nila, nangasuko pag-ayo ang tanan nga dito sa sinagoga. At first, nalipay sila, nag-admire, o karon nga nadungog nila ang gisulti ni Jesus. Kay ang gusto nila, sa ilang nadungog, ang gusto nila nga si Jesus maghatag og milagro. Apan ilang kasing-kasing wala sa Ginoo, wala ni Jesus, kay bulo siya og unsang klaseng pagkatao ni sila. Sa pagdungog nila niini, nangasuko pagayo ang tanan nga dito sa sinagoga. 29, nanindog sila og ilang giguyod si Jesus ngadto sa gawa sa lungsod o gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Tungod sa ilang kasuko, gusto nilang patyon si Jesus. 3 years ago, sa tulo na katuig karon, miadto mi dito sa Israel og among giadto ni ining kining pangpang. Taas kayo ni. Akong nakita ang pangpang nga dito ilang ihulog unta si Jesus. Versikulo 30, tanawa ang milagro. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Walay nahimo. Kay dili pa man panahon nga mamatay atong Ginoong Jesucristo. Versikulo 31. Unya miadto si Jesus sa Capernaum, lain na pong lungsod, usa ka lungsod sa Galilea. Sa adlaw nga ipapahulay, nagtudlo siya sa mga tao. Og nahibulong silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahoman ang iyang pulong. Dito sa sulod sa sinagoga, may tao nga giyawaan og misinggit og kusog. Jesus nga taga Nazareth, unsay imong tuyo kanamo? Miani ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka. Ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Ang yawa ni bulog kinsa ni Jesus. Gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom o gulak sa tao. Gilamba sa yawa ang tao sa atubangan nilang tanan ug unya migula kini nga wala maunsa ang tao. Naibulong ang tanan og nag-ingnanay, unsay but ipasabot niini? May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa. Og mikaylap ang balita bahin kang Hesus ngadto sa tanang dapit ni adtong dapita. Mga kaigsunan, unsa may atong himuon niini?
Nebel kita nga adunay maayong balita nga kita adunay kagawasan, kita mapasaylo. Dili lang tungod kay membro ka sa simbahan, kundi tungod kay membro ka sa atong Ginoong Hesukristo. Kung imo akseptahon nga ikaw pobre, nga ikaw makasasala. Nebalo kita nga kumuduol kita ni Hesus, mapasaylo kita. Magampo kitang tanan. Among Dios nga manluluwas, daghang salamat sa maayong balita nga ikaw nagpakamatay sa among mga sala. Nga kini ang pinakamaayong balita sa tanan, tungod kay kami adunay kagawasan. Adunay kagawasan, kaluwasan, kalipay sa among kasing-kasing. Hinaut ta nga kami magauban kan, hinaut ta nga ikaw magauban kanamo kanunay. O pasayloon usab kami sa among mga sala. Sa ngalan ni Jesus, Amen.